What's up? Sila di ay yati, abi ko magkinsa. Ha? Abi ko nagmotor mo. Paba ni mo? Sir, ngapon. Abi ko nagmotor mo. Wala kay di kami trabaho sa labindingan may gikan. Lang sa man ang kamera. Para ni sa ano, ibig document. Basin nimo kung kanon ba. Sir lang. So yun mga liyog sa mga wala day tuod kabalo guys. Na ako'y collaboration sa isa mga pinakagahi nga streamer din sa Cagayan de Oro. Guys, pailala ko sa inyo guys sa Page Ultimate Heartthrob Mayor. Ultimate Heartthrob. Tapos sa may plano nato ani karon may tabo sa ano sa collaboration. Sa may ano, sa may nauna-nani mo. Hanggaton tagag 1v1. Hanggaton ko naman. Kaya ka ako nimo. Ambot lang. Gahi manggod kay ka. Gahig naong. Unsay gahi? Gahig naong. Ayo tong light wa gahi. Tanang kadulag Mobile Legend. Okay, Mobile Legend. Tanaw lang. Tapos Usog na siya manghatag og skin. Unsa na? Usog na siya manghatag og skin. Unsa nga skin? Sa skin pre. unsang skin. Basta unsa nga skin? Paputi sa skin. Mga skin white. Skincare. Skin. Chicken skin pwede. Sa magluta. Gluta. Uy, walang endorsement na product na sila. Natay monthly giveaway Giveaways. Starlight, then natay parapol nga Epic Skin. Oo. Once ma-meet pod nato ang 5,000 followers sa akong page, na kay raffle nga tulo ka buk Epic Skin. Agay. Duha ka special skin og isa ka elite skin. Mapil ko ana bay, bahala na basta mapil ko kailangan ako skin. So ang goal nato is maka-reach ta og pila 5,000 followers. 5,000 followers. Kaya rank nimo dahil niya. Ayun pa. Dili asa kwan Sa mobile. Pinakahis na ako Epic 4 pero wala kay nako sa giseryoso kay murag gikapoy kog dula. Smurf na ako ng Epic 4 ang kwan ako ang main account nako Epic 3. Ano ba kayo YouTube channel? pero wala pa kayo na post. Sige lang, i-post nato yung YouTube channel. Ang goal na mo diri guys na collaboration is maka-reach siya og 5,000 na followers and then basta 5,000 followers di. Guys, invite mo sa akong live every night. Luya kayo dapat na high energy. Dapat. Hi guys with energy. Ano ba? Ay mga chupapi mo nun. Ulaw gud kay. Sige na. Ulaw normal naman pre sa permiro. Sa permiro naman daw ang kuan, ulaw pero pag naanad na, pag nakasulod na, wa na. Kuan na siya padayon na. Padayon na rin siya. Dagi kog linya pre na. Wa kog linya og. Sige. Wow, on the spot. Okay guys, kung gusto mo makakita sa mga galawan sa #1 marksman sa Misamis Oriental guys. Yako, gadi di basta-basta marksman. Tanaw lang mo sa akong live. Ultimate Heartthrob ang page. Share, like, and share, like, and sa iyong page guys. Yeah. Tanaw lang mo, napamay matunan ng mga galawan guys. Namoy chance mo daw sa mga skin niya. So yun guys, ang mato na mo karon is matumig bangko sa BPI tapos mangita mi og isa ka tindahan na pwede i-occupy sa Puerto kasi business expansion and then business extension sa ato ang overruns and then sa ato ang MD Scent na collection ng perfume. So balik ko ninyo karon adlaw guys para makapangita ta og tindahan or space nga atong rentahan. Ano muna guys, withdraw lang ko kwarta and then see you later. Ata mga on? Uy, ata mga on bo? Ikaw ka bala, asa mga on? Asa dahil mo gusto ka nun? Ha? Di ba, ata mga on ba? Gutom kayo? Tagasa. Bisag asa. Dahil lang tao? Okay ra? Sure? Dili karte. Mukhaon kayo sa kunsa. Ha? Bantay lang Ito na lang to. So ayun guys, natin may karon sa Puerto. Tapos, diri may mangita og area. Pero before may mangita area, mga on sa lisod sa kayo. Okay, gutom na kayo. So as in a bit guys, after na mo mga on, tapos mangita din tag area dahil para sa tong business expansion diri sa Puerto. So saan mo natik ang ang social. Saan mo pag-ulit? Ang social. Visit. Pag-social. Sa sampong. Pagdili. Gagi. Namin nakita nga isang pwesto. Actually, ganahan kay ko and then dirita magkita ay permite sa Puerto. Ito yung area nga nakita namo for the meantime. So tapad siya sa may Santi Barley. Kani siya nga area.
Naadya sa unahan ang Multipalco, tapos BDO, likod is BPI at I guess. Kani sa mga tindahan. O basta, nara din nga side and then 7-Eleven unahan. So kani nga tindahan guys, mag grand opening ta diri ta magkita ay para sa inyong mga kailangan sa mga branded overruns and then sa inyong perfume. So diri ta magkita ay. Wala dito na inform labi na sa mga taga-Taguluan. Naay isa ka milk teahan diri nga ingon sila lami dako unsa pa to? Taas ang sudlanan sa ilang milk tea and then ingon sila lami daw kayo kay basta ingon sila ano daw ni sikat daw ni karon din sa Taguluan. So i-try nato kung sabig ka lami. Ikaw, tanaw nimo lami kaya? Ako taga ko kan tilaw. Tilawan nimo. Tilawan nimo. Uy, di pa takag tabok ko. Oh. Wait lang. Ops. Ay, good za. Oh, good za. Oh, dapat inana, guys. Oo. Dapat inana. Every time pag motabok og ano, pag motabok og dalan, stop look and listen ta kay mga matay ta dili ka bayad ning milk tea nga atong tilawan, pastilan. Uy, aka. Ang dito. Andi gapit. Manilapit. Dito di ay. True. Second floor daw. Oh, what do you think? Ano naman siguro ni? Welcome to T-Bites. Welcome pod. Nagkaon ka? Hello. Hello. Ikaw ni mo. Hello, welcome to T-Bites. Ano to? Tara tabi kay ano? Ano to? Hi guys, welcome to T-Bites. Ano sa best seller ninyo diri? Atong bestseller sa atong classic is many to mention na ay Oo. red velvet, ubi taro, blueberry, winter melon, but as of now we don't have stocks. Ay, Then ngano? strawberry. Ano wala stocks? Kana Because pa of naman akong one, gusto. sir, highly demand mong good siya, sir. Ay, wala. Yes. Ngano nag-out of stock kana unta akong gusto. Kanang wala di akong gusto unta. Pero naaman siya, sir. Uy, kinsa man nga siya? That's Bonnie. Hi Bon, how are you? You miss me? I love you. Unsay ano ma-recommend mo sa ako nga? Sir, sa classic nga series or supreme series or rice meal, rice bowl or Ay ano lang, milk tea lang kay I heard Milk about tea. sikat daw inyong milk tea diri. Yes, sir. Ang atong ma-recommend, sir, is Dalgona caramel with Dalgona. is innovations sa among caramel, sir. Okay. Ikaw tanan nimo. Ha? Oo, katilaw. Ay wala sa katilaw. Sa patilaw na to siya sa Bamboo charcoal, sir. Since Bamboo. day one. Instagramable? Yes, sir. Ay wala kay angay din, wala kay angay. Balik diri. Inana kabuutan ang ano T-Vines na staff. Oh. Manager na gani na ha, gapang gabas gapon og table. Nice kayo yung ano diri ba yung ambience sa store. Ganani ko. Hi ma'am. Kaway-kaway lang. Ay taga Vilya. Ma'am, kumusta yung experience sa T-Vines Cafe? Ibil na dayo ko na. Matik diretso. Ikaw ma'am. Okay, speechless si ma'am. Ramen. Spicy ka? Spicy ramen. Spicy. Spicy ka. Thank you for coming! Wala to na lang na to guys, ang order. Order ba? Yes. Wala to na to guys. Nabi wifi dali no? Yes po. Wala. Swerte ba kayo sa ano dali sa magtambay na wifi? Manilang milk tea. O, diba? Uy, milk tea oh. Makatila na lugar ka ni? Oh, first time. First time! Ganito ko din nakakaw ninyo. Wala pa rin katilag milk tea sa kad? Nakatilaw ka. O, kan eh. First time. Ko niya ni Kupa. First time ni mo dire. Oh. Okay. There's the ramen. Isa pa. Oh, ramen daw. Try.
Sige to, Bi. So muna ilang ano guys, so ilahang spicy ramen. It's times 20 spicy, no? Sige, Bi. Pagtuonoy. Sige to, Bi. Bilaut na ako. Ayun. Okay na to? Yes. Sana all. Oy, thank you ha. Bye-bye. Kita-kits soon. Kita soon. Oh, thank you so much, Divine's Cafe. Bye-bye, thank you. Okay. Thank you, sir ha. Bye-bye. Ayun guys, mapay, wait lang, puti up, huwag kaayo eh. Mapay pag umana mo sa Divine's Cafe. And then, yun. Nag-enjoy ka? Oo. Tayo. Nag-enjoy sad ko. Say gahi. Nag-enjoy sad ko. Tagasa.